Sa at maglabubong kanaan. Dagat. Ha? Naman. May parkingan hunong gid dagong truck. Pindot na entrance pa? Yun. Dire. Ay, di maliguan na. Kan ngaligo. Ngaligo. Bukil siya sa 115 oh. Ano yun? 115. Ano eh? 26 na day ay. 126 man. Ngaligo. Dagang ngaligo. Barot kay basin tay po. Di lang ko nang barot kay kanang basin matay po ba. Kanang Looks stick pala. gawas mo is bata. Uy, kuyo ano eh. Paggawas mo tiil bata nga.
Tadunan nyo.
Duterte. Di, ito Petron. Tungo man na daw. Lagi lang kung tamil ng 1,000. Wala para ba ang kasir nagulog pag kwarta. Then wala na pud panyud ko. Ay, lock na lang ito. Clear. Sa po rin yung gasolinahan. Ganas. Wala ka o din kasi. Naghulog na kwarta na. Wait. Di faucet. Sunday? Hulog kwarta? Lali, Naliw. ano siya nagulog ang kwarta. Simpan. Saan ako pa? Ulit na naman nalibang to. Nadi ha? Yeah. Bang to. Kwarta. Ano ba? Ay, nagpalawan si Scarlett to. Kaya nilili na nilitindog na daan. Kung ano man na yung kanon, kanang spaghetti, alam na. Ay, mag-dine-in na sila, no? Ha? Dine-in? Kasi. Kaya na. Mamatag na. Drive-in, drive-thru. Dine-in. Dine-in ba? Puto lang magtubel. Check nyo. Pwede rin cashier, sir. Masa kuan. Panik ba yung mga tao? Turbo diesel. Boss, diesel. Dili. Dito tikas. Eight zero. Ano, dahil nung nagkuha na, kami na lang to, Bel. Naman, nagan mo. Ikaw lang tubilang para kaso laos tagdabaw. Pwede ba? Nakita scout sa mata doon. Yan na lang, kitangan pa kayo. Napit ang init nila dito. Dine-in man muna. Sabi matahan. Saan na lang pagkabuton? Ayun lagi ba? No! Si ayaw pagsigaw pa ako. Ay, pulong. Apa kasunod eh? Oo, sila. Parking naman deh. Okay. May parking area. Alibi. Kaya na natin. Hindi rin ako apel din. Sa imo nga dong. Sige na.
ubos. Hindi na ubos sir. Ketuntua, ubos sa itong auto. Wala. Abay, pwede mo niya. Pwede ka pa niya, makakana ka. Daman niya ko dyan. Dua pa ka na. Ubos na ka? Dog. Ato ubos dog. Pinala naman yung putin. Grabe kayo. Ikaw na ba ito? Patay ni mo na ma'am. Sampulan sa mama. Hindi maging sampul. Dito? Bukan. Bukan dito. Ya. Dia dah print lah. Dia dah print. Ay, preview apa ni? Dia lah, preview apa ni lah? Ini biar apa tamu dia? Terus kayak Ngayon, dati hindi ako mo taas. Hindi na siya ako mo taas. Grabe dito sa gawas. ini tas kelas posisi. Masih utuh loh. Hindai. Berapa? Teman. Ditaruh
Saan nga lugar dere? Biglia. Ah, Bilya. Yan sa Bilya karon. Sa Jollibee. Jollibee. Bilya Niba. Yato mi dere. Dere kalanganin na bibi. Ang bibi gutom. Ha? Kami sa Bilya karon mga katuski. Dirin lang yung manito. Dito kami o sabaw. Ito nag-ayaw. Lapay ka ako ng bibi. Bilya, dayon. Taguluan. Taguluan dayon. No, bugi na. Bugi na. Okay. Okay. Iya, apa dah? Ini juga apa? Ini gitu apa? Harus dulu bah. Nah. Nara bibi ini na. Tahu ba? Wala po mga katoskit. Ket kayo. Tubing pagkakabi. Ito na. Ito na, may tanaw. Bilya na ito, bilya. Bilya ba? Coba ya, coba kisio. Kisio, panggil kisio ba? Panggil kisio bago. Alin lang. Guys. Tari tubar ka. Scarlett, dire. Sila pwede lang dire ko. Ay, please na. Google. Google. Dito, 120 dito. TV, ito. Ito, TV. Gaya diyan. Hindi mo dinaan ako lang. Tripod, mabuta na ba? Gaya mo. Kung nani party lang. Pero ang tawa. Pilipino mo. Pilipino. Yeah. So,
Princess. Botol na botol. Ayan dati. Sikat-sikat rin. Dito niya. Jadi kita luas untuk yuk. Luas. Sana yuk bikin. Ibu-ibu ya. Okay guys. Okay, abot kami sa Valencia. Yan kami sa mong dapit. Kapuya, biyahe ikan sa Hingoog. Ikan Hingoog. Pagapit ang bata sa Sulos Mercado, palit sila og gulay para sa ilang anak. Pagkaon sa bibi gulay. Sabi ka po yung magtusi eh. Kanjay. So, hindi na may kutob. Bye. Kapay na kayo.